Naay panahon nga muhingan ta sa usa ka tawo nga wa nagi kapuslanan. Mura na lagsagbot ba sama ng mga binilanggo, labi na gyud dagko kay silang mga krimen. Murag makaingon ta ba nga wa na ginay kapuslanan kana mga drug addicts nga luos na lag pang-rape, tulis, patay niya mapriso, makabuhi, balik lang gyapos bisyo. Makaingon ta wa nagi kapuslanan, di ba no? Kana sa mga tao nga murag hawd kay tanan, kanang murag sila gi masunod ba? Proud gyud kayo. Murag makaingon kita, may na lang gining patyon, nang wa gi kapuslanan. Pero sa Ginoo di ay mga igsoon, ang tanan mapuslanon. Na yang giingnan dire kanang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod, wa man gina sila magtuman sa ilang giwali, pero ang ilang giwali mapuslanon. Mo nang ingon ng Ginoo, sunda lang ang ilang giwali, pero ayaw buhata ang ilang gibuhat. Nindot kayo no? Sunda ang ilang gisulti, pero ayaw buhata ang ilang gibuhat. Nanglitan ron na kay amo or anong imong leader ba niya, maldita kayo or maldito kayo, musunod ka niya dili sunod? Di ka musunod. Magyaw-yaw ka, patay ka diha. Musamot man to siya ka isog, diwa na Ginoon, hasta ikaw madaot ka, pero sunda siya Niyab, iya kang daog-daogon, nigsunod ni mo niyab, iya pa yung kang panamastamasan, usahay tingalib, singhagan ka atubangas daghang tao, usahay tingalib, tamparuson pa yung ka, kaya wa siya kauyon si imong gibuhat, sunod lang yapon, pero ayaw pagyaw-yaw, ayaw kasuko, ayaw panamparos, ayaw panginsulto, no? Pananglitan ron, ang sakristan, suko kayo, kasukas pari, ang sa may buhaton sa sakristan, sunod nagyapon niya, yes father, di siya maingon nga, yawa kang paria ka, yawa ka. Dili siya mag-ana, kaya magyaw-yaw siya na, wa na siya musunod, nagpakaaron ingno na pod siya. Niyang pari, unsam say buhaton, kung di musunod ang sakristan. Ang pari mo yung magsakristan, ang sakristan mo iyang pamisahon. Dili, di man sana siya kamuong mumisa ang sakristan. Ang sabi buhaton, ang kolekta ihatag sa pari ngadto sa sakristan. Yang sakristan ay magbuot. Ana na siya. Nya ako nang buhaton. Hindi ko mo na mayawan unsa ta. Unsa man ni siya nga batasan, unsa man ni siya nga gitawag nato og virtue, ang makapahimo natong masinugtanon sa mga tao nga mga buangon. Gitawag ni siya og humility, ang pagpaubos. Nya matod pa ni Kristo, ang nagpaubos ipataas, ang nagpataas ipaubos. Na siya. Kamo unsa man mo? Mapahitason o mapaubsanon? Di mo reklamo. Kusog mong musunod anang mga taong mga buangon. Sa ato pa buangon sad mo. Kay kon dili gani ka buangon, musunod ka sa taong buangon, kamo kang musunod. Pero ni Kristo ba, di man siya buangon. Ludan yang naong, kulata siya, lansan siya sa cross, sunod lang siya. Si Maria, di man sad buangon, buutan man. Diya siyang atubangan, gipatay iyang anak, gitorture pa jug mayo. Gyud suko, sunod ra pod siya. Kay di man siya buangon. Pero ang mga buangon na sukol magkamatay kita. No? Kamo, saman. Sige mo magsimba dinhi. Sige mo sunod ana mga buangon. O sige mo sunod ni Kristo. Ay kayo. Ako, sige mo sa kong misa. Sige kong sunod ni Kristo. Si Kristi ang sunod. Oy, mailhan mo na nato. Unsa may timailhan nga ang tao mapaubsanon. Ang una yung timailhan. Bisag di pa na magtingog-tingog ng tawhana,
bisag di pa na siya magbandilyo, ang una yung timailahan sa tao nga mapaubsanon, kibaw mo gunsa? Wa pag mo kakitag tao mapaubsanon, unsa man gyud kanang di gyud malalis nga kinaiya niya. Okay. Okay ba? Atin, hibaw sa tingali mo. Ang tao nga mapaubsanon, di gid na manugo. Di gid na manugo. Never gyud nga musugo na. Musugo na gyud ang tao kana mapahitason na siya. Na siya sense degree of pagkabusi ba? Busi. Ang tao nga mapaubsanon, magsige ra gyud na siya galagad. Di gid na manugo. Una, kaning gawali karon, manugo gani ni, dili ni mapaubsanon. Nya wa ko manugo. Porting sogo dagan. Kamo di mo manugo sa inyo? Manugo. Oh, wala buangon sa demo. Ikaduha nga ganing kuan, ikaduha nga kana ganing kinaiya aning mga mapaubsanon. Kanang yung tinuog yung mapaubsanon ba? Di gid na mangayo og reward. Kanang suhol o recognition, di gid na magpatagad. Okay ra gid na siya og suhulan, okay ra sag tagaan, okay ra sag dili. Ang iyang kalipay naragyos iyang pag-alagad. Kamo, among nagtrabaho ron, tama ng maestra, di mo mangayog sweldo. Ngayo mga kampahitason mo Nya ang katapusan na timailhan kanihinon di na kayo ni siya makita pero kana ganing nasa panahon nga makita ni nato ang usas timailhan sa taong mapaubsanon di gyud mahadlok mamatay. Di gyud siya wa siya nang kahadlok nga mamatay. Relax ra gyud kay na siya mamatay kana mga humble gyud nga tao ba ngano man kay ang humble gud nga tao nakahibaw man gud siya unsay kamatuoran mudawat man siya kamatuoran nya kamatuoran maginang mamatay di gid na mahadlok mamatay. Da kato akong apuhan sa una nga di jud kuno to mahadlok mamatay naay mag-usom nas una kana bitang tinigbasay kanang magtinig magbuno ba nya maagi to siya dan nya nay gabuno gatinig basay no gaharong na gud niya mulakaw ra jud kuno tog tinarong ni agis sa tunga-tunga sa katotoang kuan nya tungod sa iyang pagkabuutan tungod sa iyang pagka-humble nga pagkatao ang kanang magtinig basay muhunong ginagtinig basay mausta moagi to siya respetuan gito siya kay basig maigo niya kay di man gyud muhunong mulakaw man gyud ana nya warasad wa man siya mamatay no giatake ra man to mamatay kuan giatake sa high blood pila edad na ato hapit man tingin ito mo 90 edad pero mao na inana unsa may mahitabo sa tao nga mapaubsanon or liwat ni Kristo daghan kay siya og mahimong maayo sa iyang isig ka tao mo na kinibitang atong gisulti dinhi sa atong tubag sa Salmo nga niingon ta sa to sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios kanang mga taong matarong or mapaubsanon mao gid na sila ang mga manluluwas karong panahona nang inhanglan tag mga taong matarong aron makaluwas sa atong nasod makaluwas sa atong kaniniang kalibutan makaluwas nato aning pandemic kay ang Ginoo di ay mupakita siyang gahom ngadtos mga matarong kung dili ganita matarong wa say gahom sa Ginoo nga maglihok dinhi nato so hinaut unta nga kitarong nanimba dinhi mahimot ang mga matarong mahimot ang mapaubsanon dili mga masinupakon ngadtos kabubutos Ginoo nya unsay timaan kamaotang mosunod sa sugo sa mga buangon nga way reklamo, way pagpangayog bayad o way kahadlok nga mamatay. Naay pipila nga gipangsulti ni Kristo mga igsuon nga naghulagway unsang klasiha sa kinabuhi or sitwasyon didto sa langit. Doon na sa to siya giingon nga sa langit
wa nay minyo ay. Wala nay minyo dito. Muna kamo ganahan mo moadtog langit. Ha? Nya wala na rabay minyo ay dito, nya kamo mga minyo unsaon na lang. Ang imong bana lain ay giagbay-agbayan adto di ka masilos. Ang imong asawa, ang pari na magsigig agbay-agbay, magsabak-sabak pa. Nya unsa man, di mo masilos. Wa na may minyo dito, wa na may minyo ay. Sa to pa ang tanan, ana, kumon. Napasigisulti nga sa langit kuno, gabaha ang pagkaon o mga lamiang ilimnon nga mga bino. Dito na dito ang mga palaino, sige inom. Ya, ganahan mo mukuyog sa mga palahubog. Siging inom. Sigig kaon. Ya kamong gasigig paslim, managko mugmayo dito. Kay gabaha kong pagkaon. So mga pipila ni ka mga sitwasyon ba nga mulahi ang langit kaysa kalibutan. Nya karon naa say laing kalainan. Niingon ang kaning inahan ni San Juan og ni Santiago, siguro ni James and John, anak ni Zebedeo nga palingkura niya ning akong anak sa imong wala og sa imong tuo kun maghari ka na. Karon ang gitug-an ni Kristo didto sa langit wala nay ranggo-ranggo. Wa na nang ranggo-ranggo ba kanang presidente ka, senador, unsa pa nang uban niya? Congressman, gobernador, board members, mayor, konsihal, barangay kapitan, kana mga santo papa, obispo, kardinal, monsenyor, pare, wala na dito. Ranggo-ranggo. Nya karon ganahan mo na amoy ranggo. Sa inyong balay, wa mo'y ranggo-ranggo dito. Pwede bang makasugo ang mga anak sa ginikanan? Ha? Pwede sa inyong balay? Pwede? Pwede bang makabadlong ang anak sa ginikanan sa inyong balay? Di mo masukog badlongon mo, ingnon mo sa inyong anak na bad mana ma, suko ka, bad mana. Di kami kumuton ko ng baba ni mong buanga karon tubag-tubag ka diya. Ana. Ang inyong maid, pwede mo ingon, sir, ikaw lang usay panglimpyo CR. Ma'am, ikaw lang usay loto, ma'am. Tuog sa ko. Pwede na sa inyong balay. Dili, patay mo dito sa langit. Di mo ka maungupuyo. Kay matod pa ni Jesus dire, ang labing taas kaninyo, kinahanglang mahimong alagad ninyong tanan. Ana, kay sama kuno niya, mianhi siya aron pag-alagad, dili sa pagpaalagad. So dito sa langit, ang pag-alagaray mo'y tua. Ang pag-alagaray ba? Sa inyong silingan, wa mo ana nga, kami mo'y dato, kamo mo'y pobre, wa mo ana. Ako mo'y tag-iyas yuta, kamo di mo tag-iyas yuta. Ako'y magbuot, kinsay mo agis akong yuta. Wa mo ana. Wa mo mangural. Oh, musugod kay kag pangural, di nangang ko nakaako ning yuta. Wa mo'y labot dinhi. Ang musod gyud dinhi mamugos, patay gyud mo nako. Private property ba yan eh. Sa langit wa na na oy. Wa na na. Mao bitang way lingkuranan sa tuo, way lingkuranan sa wala, nga specific yun para ni kinsa. Wa na na. Kay ang langit, ang tag-iya sa langit, ang tanan nga tuas langit. Kitang tanan kung malangita, pulos na tatag-iyas, tibuok langit. Pwede na tang mulingkod sa kilid ni Jesus, bisag kinsa nato. Wa na nang ranggo-ranggo. Mao bitan nang usay makabati ko nga kanang ang mga mystics, mga dahil mystics bang usahay ba questionable ang pagka-mystic baka nang nakakita ko no siya unsay langit, nya tuwa ko no didto si kuan, moy galingkod to dapita si kuan di adiri. Nakuna pa din ang ranggo-ranggo sa langit nga Jesus wa na man rangguhay. Kaya dapan ditong ranggo-ranggo, awa na. Di na na langit. Muna dinis kalibutan, sugda na tugpuyo ang langit. Unsa may kinabuhis langit? Una, gugma. Naaday ranggo ang gugma.
Wa oy, og nahigugma ka, way rangguhay, maobitan na imong bana, mahigugmas inyong maid, malupigan ka usahay. Ngano man? Mao na may kuyugas bana, mao na may gawas-gawason sa bana ang maid. Kay nahigugma man. Kana bitang mga famous kayo nga mga drama story diha sa ato mga teleserye, langit og yuta ang inyong kahimtang, dato og pobre naghigugmaay, naapa di ay ranggo di ay. Ang saop og ang amo nagkahigugmaay, pare og kaning kuan madre kahigugmaay ana. Wa na nay ranggoy basta nahigugma ka, britso gina, pariha kita, level ta. Na magani uban mga dato kaayo mobiya silang balay, bahalag bunogon basta moadto gis iyang gihigugma, magpakasakit. Mo na ang langit kay gugma man, ayaw na ng ranggo-ranggo, ayaw na ng authority. Unsa may naa diha? Gugma. Agi ka no? Ingna ko no na imong tupad. Ingna nahigugma ka na ko. Ingna. Sige. Kay may ka, kahilas ko nimo may mag-asawa ti ka. Wa na sad nag-isip-isip na pug ka. Gugma gani, gugma yun. Ang pare, pwedeng mo ingon ninyo, I love you. Pwede sa mo ingos pare, I love you pader. Ano ba? Oh. Ikaduha, sa langit, sa may tuwa dito, alagaray, si Kristo muunag alagad nato. Matod pa niya, kung masud mo dito sa kong gingharian, magbakos ako o mag-alagad kaninyo. Siya mo imo alagad nato. Sino gana? Ang atong waiter dito sa langit, si Kristo. Kuyog nilang mahal nga Birhen Maria, mo'y tigtimpla ni mong kape. Kanindot, ana? Di mo ganahan, ana? So nindota ka, no? Pero dinhi siyota, kinahanglan sang maliwat sa taniya ni Jesus o ni Maria, nga sige ra sa tag-alagad, dili ta magpaalagad. Muna, lagi, sige na ako balik-balik din wa gi suguay, ang pari ra gi manogo. Dito ni impierno ni pari, sige panogo, patay na yun. Na, ako bitaw usahay kana ini human akong sugo sa Kristan, magmahay biya ko ana, pero nindot sa kay sugoon sa Kristan ano. Pero gingon ko matay ang sa Kristan masiguro ani mo'y malangit, ako naman tingali mo'y maimpierno ani. Mamawi sa ko usahay, ako lang sa nanghihatag ang kolekta. Ikatulo nga makita nato unsa toy atong tubag sa Salmo, luwasa ako o Ginoo diha sa imong makanunayong gugma. Ang ato na ding pangandoy dito, no, ang pangandoyon yus mga tao nga gustong moadtog langit, kaluwasan. Pasabot didto wa nay sala didto, kaluwasan. Kining pagpaningkamot nga mawa ang atong sala, mao gini ang number 1 nga misyon sa simbahan. Pananglitan ron, ang imong anak ni suyop, sala na dili? Sala dili? Kusga? Kana, may kahibaw mo. Onya, kung ang imong anak ni suyop, musuyop ka dili? Kusga? Okay, nindot. Masuko ka dili? Sige. May magining ma-check na to ba? Masuko ka dili? Masuko ka, sala na dili? Di duha na mo nakasa. Kana bantay na. Kuwang kay taana. Kuwang kay taana dapitan. Kana bang pagluwas? Unsa man ang pagluwas? Gikan sa sala ngadto sa pagkaway sala. Nya nganong magpatakod naman ang kasiyang sa kanang pagpangawat, sala na dili? Ikaw, mangawat ka dili? Unya og kawatan ka, masuko ka sa kawatan dili? Lain na sana, tanawa. Gusto na mahimo pa dir, awa na. Nagpakasa na po ka. Luwasa ang kawatan. Gamita gyapong gugma, higugmaa ang kawatan, higugmaa ang manuyupay. Kanang sugal, sala na dili? Manugal ka dili? Nya ugot doon sa imong banag sugal ang kwarta pildi pa gyud, masuko ka dili?
Mao na ay nagasuko. Kay matakda na po kasi yang sa daghan kay tag-ingon ana, dili ba kaluwasan ang atong tumong timan sa langit, wa nay sala didto, ang makasasala tanan tuas impierno. Kalisod og ikaw nga wa gani manugal, dad-o na hinuon ka sa sugarol ngadto sa impierno. Imong bana mangabit, unsa man na sala na dili? Ha? Nya ikaw mangabit ka dili? Nya masuko ka niya dili? Mao na nasa lain, nasuko na sagka, ngabit ayaw lagi. Kaluwasan god. Mao na hinumdumi nga mao ni ang atong misyon, kaluwasan. Nganong maghigugmaay man ta aron maluwas. Oh, yaw-yaw manuon suko manuon. Ako pa din do na jud koy katungod nga masuko. Istoryahe. Sige, haron adto ka sa impierno, kuyog ka didto. Ana. Nya kining ni ang tanan gakinahanglan ni siya og kasuod sa Ginoo. Mao na si propeta Jeremias niingon gyud siya de, hinumdumi ko ha nga nagampo ko nimo Lord. Unsa may iyang giampo? Nga hunungon muunta ang imong kasuko kanila. Tanaw ha? Si Jeremias nahibaw siyang giplanuhan na siyang patyon sa mga buangon. Pero unsa iyang giampo sa Ginoo? Hununga ang imong kasuko ngadto nila. Nasuko ba si Jeremias sa nagplano og daotan niya? Wa, nagampo siya gani sa Ginoo, hununga ang imong kasuko ngadto nila. Kanindot no? Ang imong bana tuas kabit nga nagluhod ka dito sa inyo Ginoo in town, tabangi taon sila nga maluwas in taon sa mga peligro. Ana ba? Hinaot unta nga di sila takbuyan og mga sakit. Magampo kas ilang kaayuhan ba? Hinaot unta Lord nga malipayon sila karon. Ana. Maayo lang tang ilang lawas kanunay. Ana ba? Imo nang iampo. Jesus. Nay panunglo tingali nimo may ratag mga bangga Lord, may tag mga matay, may ratag na awa na patay ka wala ka maliwat ni Jeremias. Di na nakaluwasan imong tumong ana. Ana. No, nasa sige nimong ampo nga maayo ilang panglawas, nga maayo lang gid ila dito, malinga lipay lang gid sila. Oy, sunod adlaw mahibong lang ka, nag-agbayay ang duha padung sa inyo. Nya diha nagapundos inyo. Anak na matog, nya imong bana adto mo higda sa kwarto sa imo iyang kabit. Ikaw adto lang ka sala. Unsa man? Okay na nimo? Ha? Kinahanglan okay, alagari yun. Alagari yun sila. Alagari. Nga naman, og musugod kag kasuko, perting, kasana ka. Nya, sakto na, dili. Gamito nimong tawhanon nga gugma, sayop. Gamito nimo ang gugmang Diyos nun, sakto. Nga naman, matod pa ni Kristo, makainom ba mo sa kupa nga akong imnan? Unsa man ang kupa? Ang kupa sa kasakit. Ang pag-antos aron di takasa, ang pag-antos aron mo higugmatas mga makasasala, mauna ang kupa nga giinom ni Hesus. Ug maunay requirement aron makalingkod tatupad niya. Imna ang kupa sa kasakit nga akong pagaimnan. Hilom lagi mo.